Giawhag sa National Electrification Administration ang SIPCOR nga i-synchronize ang ilang duha ka mga planta uban sa pag-upgrade sa ilang facilities aron di na masubli pa ang power crisis sa lalawigan sa Siquijor. Si Femry Dumabok sa report. Mga madaot nga produkto, maguba pa nga mga appliances. Lakip na sa wala pa modayon nga mga turista, pipila lang sa epekto nga nasinati sa mga negosyante sa lalawigan sa Siquijor. Mato sa Vice President sa Siquijor Chamber of Commerce and Industry nga sugod di lang nabatyagan ang kanunay nga power outage sugod Abril ning tuiga ug mas migrabe sa pagkamayo hangtod ding simanaha nga mulanat na halos tibok adlaw nga brownout. It has deeply affect the tourism industry. Kagaya namin dito sa homestay, maraming kinakancel namin. We refunded a lot of mga advance bookings. Malaking kawalan po talaga yung pagkawalan ng kuryente. Kasi yung lahat ng tinda namin dito is mga frozen goods. Hindi lahat ng mga frozen na may magme-melt na frozen. Yung ibang customer nga namin rereklamo na kung bakit ganito, bakit nagme-melt na siya lahat. Tungod sa maintenance issue, ang nakitang rason sa National Electrification Administration nga hinungdan sa energy crisis nga giatubang karon sa lalawigan sa Siquijor. Hinungdan nga isip short-term solution ang NEA ug ang Province of Siquijor Electric Cooperative kun Procelco mitabang sa Siquijor Island Power Corporation kun SEPCOR sa pagpalit sa gikinahanglang spare parts alang sa giayo pa nga mga generator unit sa planta sa SEPCOR nga napalyar. Gipahibaw noon ni Antonio Mariano Almeda, NEA Administrator, nga naayo na ang duha sa upat ka mga nagubang generator unit diha sa Barangay Candanay Sur, lungsod sa Siquijor. Hinungdan nga sugod kagahapon, maabot na sa 7.2 megawatts ang ma-supply sa SEPCOR. Matod ni NEA Administrator nga naa sa 6.6 ang base load demand sa Siquijor, apan moabot sa 9.6 megawatts ang peaking requirements. Upon arrival here in the plant, it will take them 24 hours to integrate into the system. Once integrated, both units integrated, full coverage of the capacity requirement. So mawawala na ng brownout. In-acquire na isang 2 megawatt modular genset galing sa Paleco na darating whether mamayang gabi or bukas ng umaga. Tapos i-install siya doon sa headquarters ng Procelco para maging backup ng SIPCOR. Sa pag-abot na sa duha ka rental unit, gitagan og 72 hours sa NEA ang SIPCOR sa pag-normalize na sa supply sa kuryente sa tibuok isla. Samtang alang sa long-term solution, matod ni Almeda, nga gikinahanglang mo invest ang SIPCOR alang sa synchronization sa duha niini ka planta sa lungsod sa Siquijor ug lungsod sa Lazi, nga gibadabanang mobalor og 12 milyones pesos. Bukas usab niini ang SIPCOR, samtang dugang manpower usab ang nakita nila nga makatabang alang sa long-term solution sa energy crisis. I asked SIPCOR, directed SIPCOR, you better invest so for both plants to have optimum performance. Kagahapon, sa Presidente Bongbong Marcos ang personal nga nabisita sa planta o nihatag og 6 ka buwan alang sa pagpatuman sa permanenteng solusyon. Hindi po pwedeng paano hindi bibigay. Hindi pwede. It just cannot be. Talk to the people na walang kuryente. The governor has to explain. He has to explain every day to his people kung bakit walang kuryente. Hindi naman nila kasalanan. Nagbabayad na ang cooperative. Ang problema, yung provider. Kaya yan ang kailangan natin ayusin. Tungod dini ni padayag sa ilang pasalamat ang mga opisyal sa lalawigan sa Siquijor. As Provincial Tourism Officer, we know just how important it is to have a reliable source of electricity for the island. Of course, we're also trying to accommodate people who want a stable energy source for the day-to-day needs because many of our tourists are actually digital nomads. 6 months where this crisis can be solved is like a blessing to the province, especially that we really need that power. Oban ni Marlon Melgazo ug Edward Tubilan, Femry Dumabok. Balitang Bisdak.